Bantay mo gahapon tay nalayat si kuan diha paksiw katong banyaitang irong buang nga apo ni Luludok yung nga tagihan ng kawasan. Paksiw? Apo laging dukyo lagi. Oo. Tagihan ng kawasan nga Oo. tao dito. Nara diya, bang. Paksiw. Ya, tana ko ya. Oh. Paksiw ko no naambak ko no diha kuan kawasan. Apo ni Luludok yung ba tagihan ng kawasan. Si paksiw naambak ko no diha kay gibutod ko no daghan ko ng tribo dalag toothpick nga pag-ambak niya ni ana diha nga kaya niya ni layat mo diri. Oh, Ha? ana gyud. Sa kawasan na. Kawasan. So, Kawasan tol. oh, ya, nagpakuan-kuan yan, nagpakuhi-kahoy pa niya, Oo. nakakupot siya kanang kuan ba, kanang dako kayong pulburon niya, niya na tong naka-survive pa sa paglayat katong usang katong kontra ba nga, oy, ay mo kumpiyansa kay kung ano, pulburon. Ni ana gyud. Wala ka ko ano na ya, Ha? wala ka ko ano na niya ambak diha nga katong dako kay si Paksiw ba anak sa Liking Cagayan ba niya, sa Ikwan ba kanang ako na siyang luludok yo. Oo. Ah, naara diha nahan. Nara diya. Naara diha sa Paksiw nahan dahil. Yara may simbahan. Anay simbahan, Oo. paksiw ko ng apo laging dukyo lagi. Oo. Sige yan ang kawasan nga Oo. tao dito. Nara diya, simbahan. Sige ya, akong Gege, pangutanan dere. Gege. Layat mo gud siya dito Gege. gahapon. Sige, salamat kayo. Asan ang kawasan rito? Asan kawasan? Kubasan? Oo. Di unahan, simbahan. Nakabantay mo gahapon tay nalayat si kuan diha paksiw katong banyaitang irong buang nga apo ni Luludok yung nga tagihan ng kawasan ni ambak diha sa kawasan. Wala ka kabantayan na tayo, galukdog na niya, bulburon, kaya katong naambak siya bang, niya anak siya bang, kung kaya niyo na, ari mo dre, pangambak mo dre kung isog mo. Isog ni. Gapon. Oh, niya niambak siya, mo itong nga, lagot kayo itong tao bang katong hari-hari sa gagukon niya, niya mo itong nga pagdagan niya, dagan din siya kay, ngambak naman niya, niya anak din, nakakupot din siya, huwag ka ng, kuan ba, kanang, dako yung pulburon. Ang sabi, uy, pulburon. Unahan ba? Sige, salamat. Pwede yung tana. Tana ko ba, Paksiw ba? Gapon, nalayat ko ng kawasan. Kung anak mo, Unsa man? ako niluludok yung si Paksiw, nilayat ko ng kawasan. Ha? Paksiw, nilayat ko ng kawasan. Ako niluludok yung katong nagitang yung buang anak sa Liking Cagayan ba, si Paksiw ba? Digukod ko na siya atong tao ko nang daghan yung grupo. Oh, niya, kuhan mo ito nga, paglayat niya, anak din ka nga, isog mo, pangambak mo dere. Yara ha. Gatok. Ngutana lang ko dere ito. Ngutana lang ko. Good. Si Paksiw ba gahapon layat kuno dias kawasan gatong apo ni Luludok yo ba tagiya dias kawasan si Paksiw ba nilayat kuno dias kawasan. Ha? Paksiw ba nilayat kuno dias kawasan apo ni Luludok yo ba gatong napaakan og irong buang ba mo atong bangitan sa irong buang ba si Paksiw ba. Nilayat kuno dias ba. Di ko konsyas man dagko yung tribo ba nga paglayat niya gadala magtutbek ambak siya ni anak din siya nga. Kung iso mo pangambak ko diri kuskan ni. Kadungo. Wala ka kadungog niya katong kuan ba niya. Kuan ligid-ligid ayon siya kay nagpalukpok-lapok ba kay nangambak man niya pag human niya ambak kita man naglapok diligid siya mo tong ano nakita siya pulburon mo tong iyang gipasan ana siya nga ni ana din tong kontra nga ay mo kumpiyansa kay nagdasa pulburon. Paksiw. Paksiw? Paksiw. Oh. Makapon. Kita mo ko na. Gablag ra bitaw ko ya. Gablag ra ko ya, gablag. Awaan. Tour guide ka na ya. Ha? Tour guide ka, tour guide. Oo. Gablag ra bitaw ko ya. Yeah, thank you. Ayo. Sa agya pa dong kawasan. Ha? Kawasan. Malangkat? Kawasan. Nilayat na kabalita man layat Paksiw da. Paksiw nilayat no dia tong bagita irong buang ba nga ako niluludok yo. Anak sa Liking Cagayan. Nyamba kuno dia kawasan kay gigukod kuno katong daghan king tribo nga nagdala og toothpick. Niamba kuno na dia si kuan Paksiw kuno niamba kuno kawasan nya gadag kuan gigukod kuno siya daghan kayong mga kuan.
Ambak no dia nya. Motong paglayat no niya dito niya. Motong nga pag-abot niya dito. Yan, nisagit no siya gaya ninyo ni. Paksiw. Gablag no dito ako. Gablag na ko, gablag. Kaila. Ay gano'n, nakaila na yung bakter. Sticker oh. Sticker. Nahan mo? Kaila na yung bakter. Kaya nga, nakaila na. So ako wala kaila na, ma-prank ang tamo ba? Matay pa sa... Kuya Boy. Para ka sunahan mangutana. Eh.